nakabalaka, gipakonsultas doktor nga espesyalista, pasyente nagduda, kay ang doktor pertis ang ubawa. Unya ang resulta, matud pa sa doktor nga okay na, kanang imong kaupaw ayaw lang kabalaka, kay madugay maanad ka na. Ambot nga no, daghan lihang mga upaw ulo, apan ang bungot og mga balibo, labong pa man kaayo. Ang atong ulo sa may ugot nga aling pulo, kining dapita gyud sa tao, mao manggoy makalbo. Tambag murang pasiaw, ang lagong nga langaw, tambal kunos na upaw, inusnos lang sa ulo, buhok mo tubo tagsa kadangaw. Iya kining gituman, lagong ginusnos gimi adlaw-adlaw, datag sa kasimana gisusi gitanaw, ang upaw misamot kasinaw. Dako niyang problema, iyang buhok nga labong, puwerte ng nipisa, nahadlok siyang maupaw, basig mapangit iyang itsura, tanaw siya sa samin, iyang naumurag siupaw na lingin, sa likod o kilid, taas abot sa api, apan ang ibabaw daw gikain.